We're done. Wala lang. Gutom na lang ko. Goodbye, OA, unggoy. Asa? Hala. Asa? Padagat na ito? At pikas mo ta, isla. Tugnaw na. Diyan, soto nun. Soto. Hindi pa ka makabalik na. Ay, mamo. Ay, ko. Goy ay. Daray, na nagdagradors. Grador. Yan na yun. Ato na ta sa kuan. Sa grupo ta. Nag-live sa siya. Yan din na. Nag-live. Aw. Aw, duro. Yan din na. Ako, Brit. Ako. Oh, sige na. Ay, gadlok. Nana siya. Ato ka, patong ka dito. Patong! Pat! Ay, dili ba picture ako? Go, pa-picture ako. Sino ka marap pa siya, marap madali. Marap pa siya. Iduhol lang yun ba? Oh, sige na. Dako og smile na good. Dagan nando. Isa, hawd siguro ini. Yan, hari. Dagan siya ito. Sige na. Pero kung nangabot. Sige daw. Ini siya amin sa puso. Amin balin sa pikas. Ano siya? Oo. Balin sa pikas. Ito ni sa amin dagan na sa hawd siya. Una-una niya. Ay, yari nga niya pagkaon. Ay na, kabastos na. Huwag ikot din nila mo. Balikan mo yun. Hindi, dyan mamakan si person. Dawas ng unggoy. Rat. O kalawa rat. Dagan na ba? Rat. Kasi tagal lang. Unas din nga o. Unggoy lang o. Gawa si unggoy lang. Ako daw hata. Uy, dali. Dili na mamaak. Manumpat na. Dili mo na. Manumpat. Yan nga. Ano? Gilipat na mo sa usa. Ano yung gira rin? Gusto na lang kung. I-zoom. Dili, babe, pinaglingkod. Oh, nakitang tintin. Nakita ang pan. Idol ba ako? Ako ba yung fan? Chakran. Hello. Hello, kalimot ni Disney Princess. Wala, nakita tintin. Nakitang tintin. Nice. Ato tulon. Ha? Wait sa. Mabaw ra? Ito, gusto. Play. Asa, uy. Kanayan. Yara. Oo, tinadagan ka. Sila, uy. Iya, makatadin na. Opa.